ako ang work kari ito. Tatantawa ko. I'm a little bit dirty. Leto pa ba ni? Gamay pa ba ni? Ayaw, di ba? Lugar gamay pa. Gago! Anong kisa niya ni guys? Anong kistig? Anong insulating foam? Ganitong ubo? Kaya nga parts mo siya. Abotari. Abotari. Dana dyan ko guys over there. Yung. Ako po ani sa iyahang bangko ani guys. Ni katong tabil ka na. Kana bil ako ana. Diba? Mana na dyan ako work. Done. I'm so done.